ang iyong tanan sa pagpanglingkod nung alang sa atong hamubo nga pulong ni ining kabuntagon sa atong paglasig ya sa atong tagtag sa kaugulingon labi na gid sa mga pulong nga atong nabati ni ining kabuntagon, mga readings ni kabuntagon atong hinumduman ana kita karon sa ikaunom kaadlaw gikan sa pagabanhaw sa atong Ginoo Kristo. Nakita nato maigsuon nga kining pagpakita sa atong Ginoo Kristo ikatulo kining higayon nga nagpakita siya gikan sa iyang pagabanhaw. Atong hinumduman nga sa unang pagpakita niya katong sa Lucas kapitulo 24 bersikulo 13 ngadto sa 35 mo ti unang pagpakita niya ngadto sa imong katong paglakaw nila padulong sa Imaos. O katudayan po ang sumpay ng Ebanghelyo gapon ikaduha kang bersikulo 36 nga to sa 49. Karon mo ni ikatulo ang pagpakita sa pito katinunan nga nanagat. May igsoon ang atong Ebanghelyo nining kabuntagon nagis ko kini sa dihang mibalik na sa pagpanagat ang mga disipulo. Atong hinumduman tungod kay hopeless sila itong mga panahuna, wala siya paglaom, kay mubalik bato atong master o leader nga pero naman pa man sila pagduha-duha. Uto nga balik lang ta sa atong naandan. Biyaan tanan ni atong pagpanagat og tao. Mo mailang kuha man gid na ilang pagpanagat man gid sila, mangisda man gid ato pang obispo pasultion katong mga wala to sila mga pero mga baho to sila isda. Pero easy ra lang ang pagpanagat. Ito nga, tungod silang nawadan sa paglaom, kay mabuhi, mabato, mabanaw, pero ilan na nabati nga, sila na mabanhaw ko sa katuloy, pero naang pag duha-duha, diha silang kinabuhi. Ito nga, nabalik silang naandan nga buluhaton. Ato makita nga ang mga tinunan, mibalik sa ilang naandan nga buluhaton, mao ang pagpangita isda. Sa diha nakita sila sa Ginoo dito sa lanaw sa Tiberias na ang atong Ginoong Kristo nagtindog dito. Gipungtana sila nga nakakuha ba? Nakakuha ba kamo? Gipungtana sila. Ubitubag ang mga disipulo nga wala. Sa dihang nagbarog ang Ginoo miingon kanila, itaktak ang inyong pukot diha sa tuong bahin. Ang pukot. Siguro pumulandong tuo. Okay. So nang tuo diay ako muadto ko sa langit, muing lingkod man ko sa tuo. Nabitaw po'y parabol bitaw sa sambingay nga ang mga karniro ibutang sa tuo ug ang mga kanding sa wala. Nagpasalbot nga kaning mga nastuo obedience makilang dili mga perfecto pero obedience sila ba dili kay mga badlungon di sa mga kanding man may pagabadlungon mga kaniro obedience kina sila mga magbalantay. Og ilang gituman ang giingon ni Ginoong Hesus, daghan kaayong isda ang ilang nakuha. Tungod kay importante di ay ang imong pagpamati o ang imong pagsugot mga igsuon. Pag-ingon sa Ginoo nga, just to may gani ang ilang kasing-kasing dili mga pakrong ingnom ng kasing-kasing. Mingo mo, ate bukabi imi naghago. Wala mi nakuha, nabilasyon misti bukabi. Pero ang ilang gisunod ginila ang unsa ang gingon sa Ginoo. Mga igsoon, unsa may mensahe ni ining kabuntagon nga ato makuha o makutlo labi na sa atong Ebanghelyo. Ug diha ka manarbaho ka sa kumpanya, obedience i-promote ka sa imong kuan, sa imong boss, imong agalon.
obedient dili ka masinupakon. Labaw na diya sa gingarian sa Dios. Isip kita mga ilagad. Obedience pinaagi sa pagsugot. Itong hinumduman kanunay. Diya sa atong pag-obedience diha sa gingarian. Pinaagi sa pagsugot. Diha ang Dios mamuhat mga igsoon diha sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Bisan pa atong hinumduman, bisan pa kadaghan sa ilang isda nga ilang nakuha, wala gayud magisi ang pukot tungod kay naaman sa imong pagtunod o pag-obedience diha sa nagsugo kanimo, giprotektahan ang imong pukot nga dili magisi. Sila ka isda dagko kayo, wala gyud kagbay 150 pesos ka buok, wa gyud magisi kay ngano naa ang panalangin sa Ginoo nga pukot nga dili sa kwaton pa to na dili gyud tungod ang Ginoo gipanalanginan kadto sa Ginoo. Mausap kita karon pinaagi sa atong pagsugot diya sa pagbuhat adlaw-adlaw. Labi na gid ni ining panahon sa pagkabanhaw, no? Bisan pa dili sa tanang panahon, dili masayang or mausik kay ang Dios malipay sa pagbuhat nga malipayon. Kanunay ginatong hinumduman nga diha sa adlaw-adlaw ato gyud pangayoon ang grasya diha sa atong makagagahom nga Dios atong pagbuhat. Tinuod dili ta perpekto nga palpak man ta usay, pero at kanunay ginatong hinumduman nga ang Dios mo'y atong pinaagi sa ibalong Espiritu Santo mo'y pamuhat siya sa atong kinabuhi. Labi na gid atong basahon pag dato sa atong bersikulo. Balikon ako pagbasa ang atong bersikulo 12 sa atong may tungod sa iyang Eucharistia sa Ebanghelyo. Bersikulo 12 nga nag-ingon, kapitulo 21. Unya miingon si Jesus kanila, dali nga ri og pangaon kamo. Walay usa sa magtununan nga nangahas pagpuntahan niya kung kinsa siya. Kay nakailaman sila nga siya mao ang Ginoo. Mao sa kita, gidasig kita nin kabuntagon. Dali nga ri, ambit kamo sa akong lawas ug dugo nin kabuntagon. Diha labi na gid sa matag adlaw. Kung nahibalo pa lang kita nga ang iyang lawas ug dugo nga atong ma-partake diha sa matag adlaw, natay kalinaw kalipay sa pagbuhat. Di mo na mangunguningon mo nang giingon sa atong obispo nga iyot giunang Ginoo, pero sa kalibutan murag sundalo ba nga ang diya sa gingarian, murag sundalo, obey first before you complain. Buhat daan muna diya sa murag sundalo ba nga pasagdan imong pamilya kung imong giunang Ginoo. Ginoo dili man ingon nga daghan mo ana, pero nang kalipay kalinaw naman covering ko protection sa Ginoo. Muna nga bersikulo 3 siya kung padayonon. Busa miduol si Jesus ug gikuha niya ang pan ug gihatag kanila, gihatag usab niya ang isda. Ato hinumduman mo na nga diya sa mata dili kawang ang atong pagsimba kung nakasapot lang kita. Diya sa atong adlaw-adlaw sa pagsunod nga sa katapusan kinahanglan nga pangayo nato ang grasya diha sa atong mapadayon nga paglawig adlaw-adlaw nga mahimaya ang Dios diya sa atong pagbuhat. Kung asa kita gipaymutan diya sa atong matawag isip usa ka bahin nga lawas ni Kristo nga nagpaangsyon nga kitang tanan git-challenge kita sa matag adlaw, gihagit sa atong makagahom nga Dios sa pagpadayon, pagsubmitar kinsang nasorter ti dili pagsupak-supak, dili magdako ulo, di nila mo makadugay makadakong ulo. Kinanglan puy-an nato ang usa ka bata nga kinaiya. Andam mo ka Korean, okay, sorry. Rebisyap mo kuan kita, mo admitar ta kung nasayo pa ta. Muna atong ebanghelyo gihang yung tanan sa pagpanindog.